Balon mo. Ano dito mama? Hotdog. Tayo man regular size manan. Tayo ko mama jumbo mama. Isa nang mo di adda. Adalang ar jumbong. Adda ayamot. Amman lang aro doon si midnight snack mo dirabi eh. Nag-midnight snack at aya. Nagnin ko ngayon bagam din papa. Nagimas dito jumbo hotdog mula kay kulam. Anak ka ng po. Anak. Ne, kuna man o, makaturog ka nga na saya. Si kwarto da mami old kini daddy old da. Hawan ti agas asog ko nagpalpalakpak. Tila babawik mama. Abay. Kasi numot, napapaot mo ti asog ken palakpak dangim dakay ken papa. Kitam, nalado ka man nga nagriingan so malado ka man nga paragbasan. Nagmadi kami miti masapa nga agreeing mama. Kamo ba mo di pagsasaw nga early bird catches the worm. Anya kita sa unde di mama. Kat gabutan na sa nga nagriing di bilit ako takapangantigos. Ni, madingarot mama. Apay ko ma. Kita MJ Gus, nasapa nga nagreeng. Kin nang tibilay. Apay kong gong, apay kas dalangam. Sakit na agam ko kay Mestrami mama. Apay. Kay pinasugbatan nagti English itay ket. Rung ko na nakit din. Apay niya kami di jay. You went in a sentence ko na na. Kat kasan nga inusar. Kunak Johnny went to the zoo. Kunak. Malimot talaga. Luwag ang kami went na hamuso sa rantigo no kwan Si apelyido naman ni Johnny DJ mama. Johnny went to the zoo. Kunak. Katimbagam ko ma Kini bagak mat kin Mestrami mama. Ngam kasking ka na pride. Di na kayat nga aklonan nga bidot na. Anak ka ng po. Adakon mama. Hindi ka man nagibilag. Tinakto no makasukatak mama. Naparang Hello guys. Hello followers. Madamati Ay, vlog ko. gong! Napang ka nagibilagan? Wen mama, dapat vlog ko mama. Shout out kan. Bilag ko na! Gonggong ka nga talaga! Ay tamok na vlog. Awang mang gayong tigatas ni Yengi Yengi. Ang pagatang mang kinigunggong. Gunggong! Mama. Ikaw man gumatang tinesto dyan? Nesto dyan. Sige mama. Lukod at tinga, arak mo jigdom na. Ay, gonggong! Mama. Ay, di magpagatang ko nga gatas! Ang daya maggatas ngayong pagatang mo mama. Tinesto dyan! Nesto dyan. Ay tamok at nesti dyan. Anak ka ng po. Gonggong! Mama. Ikaw man aywanan ni Yengi Yengi nakagluto? Ay sige mama. Mama, gluto ka man ti Chinese food. Chinese food nga! Kit di ba dalahin nga Chinese? Adayamot! Kaya pero ti parbangon ka mangmangag ka nga Chinese no kwa. Di Chinese nga! Kasi ti parbangon nangag ka nga. Adakon mama. Ay mama, anya ti BJ. BJ nga! Nangag ko kami iti limabasak yan damanang sabel. Kunanak ni Amerikano ko. What do you want babe? I want BJ, kunanamat. Buko juice DJ! Ay buko Diyos, iso mo lang nakita ka mama dati duwa nga buko ni Amerikano. Ang nagbabasit man, ang nagdakkel tistro ni Manang Sabel. Inakabasan mama. Ayun mama, makalawas gaya man nga saan nakasarsarita ni Uncle Andres ng Timasing. Yan timasing nga nakauungot kin sumanao? Wen mama, Kagura naman siguro na ata, nakalailaing mo sumao. saan nakanungot kagura mama? Saan lang kanunga makasublat?